kalibutan. Unya karon atong nadungog ang pagpadayag sa gibati sa atong mahal nga idahan. Gani unsa una niyang gisulti, nagdayig ang akong kalag sa akong kalipay kay kining dakong buhat sa Dios kaniya iyang gitan-aw ni dakong buhat sa Dios kaniya mga igsoon kay nahinumdum siya sa iyang ubos nga sulugon ginduman siya. Nya kining mao nga siniri mga igsoon kung ato ning tan-awon mao gyud ni kaayo ang lalom nga realidad pagpasabot sa kahulugan sa bunyag nga atong gidawat. Mao bitaw nang dili nato makit-an kining dakong buhat sa Dios kanato kun dili nato ni tan-awon sa mata sa pagtuo. Munang kining sa atong inahan ang nitabo ng mahal na sa Birhen Maria mag-isod kay ato man isang inahan mao nga mahimo putang refleksyon nga iyang mga anak kay kita mga anak man ta sa magkatawan man ta sa bag-ong katawan sa Dios nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Nga sa ato pa isip katawan nga magtotoo makakita unta ta sa dakong buhat sa Dios dinhi kanato. Aron masabtan nato ni no, balik ta ni bingo ko sa bunyag. Dili ba ang bunyag mao man na ang ato ang pagdawat sa atong Ginoong Hesus kay usaw man nato pagkahimong Kristiyanos og dili nato siya dawaton. Nga sa tinud-anay di ay midawat ta sa Dios sa ato ang kinabuhi, sa ato pagikunsaran ta. Pinaagi sa atong pagdawat sa Ginoong Hesus munang ang Dios ni anato mo bitaw na pagkatao sa atong Ginoo gitawag og Emmanuel. Unsa kay nang Emmanuel? Ang Dios ania uban kanato. So sa atong pagdawat di ay sa Dios nga nagpakatao nga mao si Kristo, ang Dios ania uban na kanato. Mao bitaw na nga ikaduhang sakramento nga atong dawaton human sa unang sakramento nga maong bunyag, ang sakramento sa confirmation. Unsa ganito kahulugan ng pulong confirmation? Pagmatuod. Munang diya sa sacrament of confirmation nga atong gidawat, gipamatud-an nga nakadawat na ta balik sa Espiritu sa Dios. Pinaagi sa atong pagdawat ni Kristo nga buot magpakatao dinhi kadto kay himuon magkatang Kristiyanos. Munang pangutana diha, kita mga Kristiyanos karon pa na nakakita ba ta niining dakong buhat sa Dios kanato? Nga wala ta niya hikalimti. Unsay gipasabot, bisan tuod o kita natawo og tawhanon nga taguangkan. Apan di lang na paigo gipadawat pagyuta ni Kristo nga mao ang atong pagkahiuli sa dignidad sa atong pagkaanak sa Dios. Mabita na mga igsoon mo niya hagit nato ning kinabuhi sa pagtuo aron nga makakita unta ta kanunay sa ang Dios nga kanunay nagapamuhat dinhi kanato, pinaagi kanato mga igsoon. Unya sa second part, middle part of the Quran kaninyong awit ni Maria, atong nadunggan may igsoon nga ang tinuoday nga magtuo-tuo og Dios nga magbuhat sa iyang kabubuton dunay mahitabo sa iyang kinabuhi. Dunay mahitabo sa iyang katilingban nga pagapuy-an. Unsa man nagisgot og culture change. Kausaban sa kinaiya og pamatasan. Nga sa ato pa kumutuod ay tag Dios dili pwede nga magpadayon ta sa salang panulondon. Mausab ta. Kaya tungod sa atong pagtuo og Dios, pananglitan, nituo ta sa atong Ginoong Hesus, mituo ta sa pagtulunan, nga doon na tayo padulngan, nituo ta nga sa iyang pagtulunan, nga naay kalibutan sa kinabuhing dayon, nga kalibutan kinabuhing dayon, langit og impierno ra gyud ang naa dito. So papilion ta asa man ta anang duha, may buntag. O papilion mo anang langit ug impierno asa man ta? Langit gyud ta, wa ko ta di ko ta magpa-impierno. Mo bitaw nang gipabunyagan ta, hulmaon ta pareho ni Kristo nga may sama ta ni Kristo aron nga magpalangit ta.
Nya sa una to pagpalangit kung magpadayon ta sa binuhatan nga sayop. Sige tagpanawat kwarta pa ng eleksyon. Unya napan nanaghan na hinuon ng outlet sa STL. Nya nanaghan na hinuon ning mga palabaw nga istorya, mga marites. Muna giyon og istorya dugangan ug masudaan kuhaan. Wag na insakto na to ani. Nakuha niyo mga igsoon? So there will be a culture change. Para kung giyon sa atong mahal nga inahan, ang mga gamhanan napukan, ang mga dato gipalakaw nga walay dala. Dili ba maumani ang layhan nato mahimutang gamhanan ning kalibutan na? Mahimutang adunahan. Nya say magingon ang mga gigutom mao na noy gitagbaw. Kaysa tinudan na lang mga igsuon, kita isip tawhanon, magkuang kita gyud, kinang mupili kitag pangulo sa atong katilimban. Kaya wala mangulo nato, pareho tatanan pangulo, bungkag lampini kita na Muna araw magkaiusa ta, muna mupili kita og tawhanon nga pangulo, sama sa kapitan sa barangay, mayor, gobernador o presidente. Pero kinahanglan nga ang tanan nga mangulo unsa may consciousness ana nga representante rata sa Dios. Muna dili ta magpagaman nga mo dominar. Kundi mangulo ta sa katawhan nga malambo ang atong katilingban nga magpadayag sa pagpahari sa Dios dinhi kanato. Maunay Kristohanong katilingban. Maunay katilingban nga nahibalik ngadto sa Dios. Pero kun ang atong pagpahari, dili pa ang Dios, mga politicians pa, nakalingkod man tuod, pero ang palabi, ang partido, dili ang mga taong nanulat og ngalan, layo patas tinuod ana mga igsoon. Munang nahimo ning hagit nato karon mga igsoon, ang pagtukod og usa ka katilingban nga magtotoo og Dios. Aron nga magpanaw ta nga magpahari sa Dios, munang kinahanglan man tagbalaod nga may mo hanay nato, munang balaod nga maghatod nato sa kinabuhing tunhay. Oo. Muni gipahinumdum nato Maison. Dayon sa second part sa ebanghelyo nato, atong nadungog ang paghulagway nga si Maria mipuyo og mga 3 ka bulan dito sa kay Isabel. Sa ato pa makainunta nga nakasaksi gud ni sa kayo sa dakong buhat sa Dios diha di Isabel. Unya unsa may tumo nga nung mipuyo sa ni Isabel, of course ato nagdunang mapresume no nga iyang gialalayan si Isabel kay ngano man tigulang na biya si Isabel nga nagmabdos. So saksi siya sa pagkatao ni Juan, kaya di ba, atong gahapong adlaw, ato sa sang adlaw, gihinumduman ta nga, kunsan ang manulunda kang Maria, magsabak ka, nga tuo, kaya no, ito mong igagaw si Isabel, karon unong kabulan na siya, nga plus dungagag tulo, ngayon ni Puyo sa, so pila man kabulan na, siyam, so kumplito yun mga igsoon. Nga muna gingo nga, sa tawhanon in a little way, gipadayag ni Maria ang iyang pagtuo nga ang Dios nga nagpakabana kanya nagpakabana usab siya ni Isabel. So muna gitatog faith in action mga igsoon. Nga dili man ni siya ino natong lisod sabton kay gipasabta naman ta ning mga Kristiyanos kay labi na ta mga Katoliko no. Ngubo ni ato ang pananaw o kinabuhis kaluwasan kinabuhis pagtuo nga sumala pa ni Santiago usas mga apostoles, pagtuo gani nga dili inubanan og maayong buhat, unsang klaseng pagtuo? Patay. Unsang gipasabot ang patay nga pagtuo? Nga it is as good as we don't believe at all. So muna ikaw ta magtutuo ta, nga wala ta maningkamot pag kinabuhi sa atong gituuhan, samara nga wala tay pagtuo mga igsoon. So mo ni ang gipahinumdum nato karon isip bag-ong katawhan sa Dios
Una nga magkinabuhi ta sa atong pagtuo aron makikita ta sa dakong buhat sa Dios ug makadayeg ta niya dili lamang sa pulong kundi usab sa atong mga pagpaningkamot sa pagkinabuhi. Mao nga niini nga ato nga pagsaulog sa Misa Aguinaldo, sa atong Misa de Gallo, pagpamalandong nato sa dakong buhat sa Dios dinhi unta, dili ta mohunong pag-amuma, pagpalambo sa gasa sa pagtuo nga atong gidawat sa sakramento sa bunyag. Aron nga pinaagi ni pagtuuhan nga nagpunting nato ngadto sa atong Ginoong Hesus, malig-on ta nga makigbisog, padayon ta nga maningkamot sa pagkinabuhi sa kaluwasan, panghinaot ug paglaom nga maghatod nato kini sa gisaad nga Pinoy-anan ang langit sa kinabuhing dayon. Amen.